Bata na amiga ni Andre na mga amiga ni Andre ha. Ngaon sila guys. Ana oy. No. Kagwapo lagi ka kitsa anak. Ay anak di kang kuan oy. Jenny. Kan ana imong miga Andre. Ni kanon Kanon Ang mga bata sila ay manam tong kaon like kain. Tagaan ako kwarta nangwagtang ng mga kuan buang asan sila. Mga bata ba? Kanon. Nay, maglungag pa ko. Tagsay sila kuan soft drinks. Inom mo? Manginom sila. Inday turagsay Ay, ambay ko na ako. Ayaw, pangilakog ko, ha? Si Rakrak ba? Pag magkaon, ngadto dito si anak ni Kuan ba? Pilpran.